Tulo ka gituuhang vintage mortar bombs ang na-recover sa National Bureau of Investigation Region 11 sa Agdao, Davao City karong adlaw. Dugang detalye sa report ni Kent Abrigana. Gikakurat sa mga residente sa barangay Lapu-Lapu sa Agdao, Davao City. Dihang napalgan sulod sa usa ka sako ang tulo ka gituuhang vintage mortar bomb pasado alas 9 kaganinang buntag. Sumala sa barangay council, nagapangolekta matud pa sila og mga basura, kauban ubang personahe sa barangay. Dihang dunay lalaki nga mitunol kanila og puti nga sako. Tungod sa kabugat, ilang gitan-aw ang unod sa sako. Diri nami sa barangay ni Agim. So nay nakibutang sa muag basura pagtupo na mo basura. Medyo nabalaka punta kay basig mubuto ba kay wa pa makukhibalog yung anang butangan na unsaon pagsinati ana. Busa dayon nila nga gitawag ang National Bureau of Investigation 11. Dito na na-recover sa NBI ang usa ka 81mm mortar bomb ug duha ka 60mm mortar bomb. And this is live mortar shell, very dangerous and very delicate, no? Ano pa to siya, buhay pa. Actually, it will be considered as an explosive, improvised explosives device, no? Kung butangan niya siya, triggering device and cellphone through electronic means, pwede na siya mabuto. Human ang kapin usa ka oras, miabot ang mga personahe sa Davao City EOD K9 unit. Sumala nila ang maong klase sa bomba, susama sa gigamit atol sa pagpamomba sa Rojas Night Market ni atong September 2, 2016 kung asa 15 ang namatay, samtang 70 ang samdan. Reduce na sir kung open area moabot ta og 300 meters. Kung kung open area kay mga fragments ani niya unya kung sa close lang siya mga 30 labi na makonsider man nato ni og kan mga wuling niya og barricade o defense. Kung penetrate man siya pero less na lang mula po sa pod. Ginapangita pa sa NBI ug PNP ang lalaki nga mitunol og bomba sa mga personahe sa barangay. We are talking with the Kagawad who received this bombs this morning. Kung kinsa to nga tao para atong amo pang magukod, basig na apa to siya ilaing gigunita, no? Posible. Or basig na apa siya nahibaluan. Ginapaniguro sab sa Davao City Police nga strikto ang ginapatuman nga seguridad sa dakbayan, ilabi na karong nasa ulog ang Kadayawan Festival. Giturn over na sa NBI ngadto sa Davao City EOD K9 unit ang mga na-recover nga vintage bomb. Payumang nausab sa otoridad sa publiko nga dayon ni-report kanila kung dunay mga makita nga susamang butang aron marespondihan. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si Kent Abrigana para sa One Mindanao.